And we are glad that you are able to join us today. And it's almost the end of the month. Dali na kayong panahon, may isawan sa... Siguro, yung pata mo, pag mag-start sa 2021, then mag-May na. But even with how fast seasons are changing, we have a God who remains unchanging. Amen? Amen. And this morning, join us as we worship, as we offer songs to the Lord, for this is the day that the Lord has made. Amen? And we will rejoice, and we will be glad in it. So join us together, church. Let's offer our praise to the Lord.
Thank you.
there will never be a God like him, who slows every true worth of failing, unshakable, changing God, and we rest in his promise. Praise the Lord. So, di kita magdugay mga igsoon, matuta sa itong pagtuon, tulong sa Ginoo, Genesis chapter 2, ito nang itagaag tima ang ito ang series sa Genesis, In the Beginning God. Okay? So again, padayon lang yapon, ang ito ang online worship service. So, kung naamoy mga kahila, labi na ngayon, nga tanaw ninyo, ma-bless sila nini, labi na ning topic na ito ang series karon about kami nyo on. Pwede ninyo na i-send nga link or itag ninyo sila diha sa atuang Facebook page. So, padayo ni sila gihapon ang atuang series, ang atuang mga message nga gi-upload sa YouTube o Facebook, Living Word Medellin Outreach. So, padayon sad nga inyo i-share and i-like, i-subscribe sa katong wala pa para ma-spread pag yun na to ang pulong sa Ginoo diha sa online bisan diha sa online platform. Genesis chapter 2, verses 18, Genesis kapitulo 2, versikulo 18, ngadto sa 23. So, wala patamahuman ani nga teksto. So, probably next Sunday, diha na ta sa 24, and I think two Sundays atong ma-spend anang verse 24 and 25. So, para karong buntaga, diha lang ko natakutob sa 23. Kaya akong yang iyong tanan sa pagpanindog. Genesis kapitulo 2, versikulo 18. Og miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga ang tawo mag-inusara, buhata na ko siya og kaabag nga angay kaniya.
ug giumol sa Ginoong Dios gikan sa yuta ang tanang mga mananap sa kapatagan ug ang tanan nga langgam sa kalangitan ug gidala niya sila ngadto sa tao aron makita niya kun unsay ingalan niya kanila ug ang tanan nga gingalan sa tao sa mga mananap nga buhi mauna ang ngalan niini 20 gihatagan sa tao ug mga ngalan ang tanan nga kahayupan ug ang mga langgam sa kalangitan ug ang tanan nga mga mananap sa kapatagan apan alang sa tao walay nakaplagan nga katabang nga angay kaniya o gipahinanok sa Ginoong Dios ang tao og samtang natulog siya ang Dios mikuha og usa sa mga gusok niya og gitakpan niya ang unod sa dapit niini 22 og ang gusok nga gikuha sa Ginoong Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babay og iyang gidala siya ngadto sa lalaki og ang tao miingon ani ara gayon ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Siya nganlan nga babay kay gikuha siya gikan sa lalaki. Magabta. Labing halangdon o labing balaan o gamhanan namo nga Dios nga gisimba o gihalaran namo ining kabuntagon sa mga pagdaig. Pagpasalamat. Nagpasalamat minimo Ginoo sa makausa o Diyos nga lain ausap kini nga adlong Domingo nga imong gihatag ka namo kapadayon mi nga nakasimba ka nimo, nakapangalagad ka nimo uban sa imong katauhan nga niya din. Salamat Lord God nga sa matag-adlaw matinud-anon ka gayon sa makinabuhi. Kung nagpumuhat ka, bisan sa mga buhat nimo Ginoo nga wala mo makita apan Lord salamat nga i-assure mi nimo diha sa imong mga pulong nga diha behind the scenes sa imong makinabuhi nagpanglihok ka alang sa among kaayuhan. Salamat Lord sa kaluwasan nga mong nadawat ng libre. Salamat Ginoong Hesus nga sa imong pagpili ka na mo, na ilahan na mo ang tinuod o buhi nga Dios. Lord, mong kanibutang nga sa tibok na mong kinabuhi, ihalal ka nimo dili makabaos sa imong kaayo, sa imong gugma, sa imong kamatinud-anon, sa imong kamaluloyon sa imong kinabuhi. Na Lord, yung kamuntagon, tinguhan o sab na mo sa imong pagtuon, pagpamalandong sa imong pulong, nga amon usab masayran o mahinumduman ang mga butang imong itudlo kanamo. Labi na gayod ni ining usa sa pinaka-importante nga topic Ginoo nga mao ang mahitungod sa kami niyon. Kay dinhi nagdala ko Dios ang mga pagtulunan sa pinaka-importante nga relasyon sa tao nga mao kini ang relasyon sa bana o asawa. And I pray Lord God sa makausa ibubo ang imong dihog dili lamang kanako isip imong instrumento nga magdala sa imong mensahe kapanbisan sa mga katauhan. Nagampo ko sa mga banag-asawa Ginoo na maminaw, mamati nini. Lord, ang ilang makasing-kasing doon na gayon sila ay kinaiya nga mudawat sa tanan nimong itudlo o ibadlong o idasig man para gayon mas mahimo pa gayon silang epektibo sa ilang kaminyon, sa ilang tagsa-tagsa kapapil isip mga bana o asawa. Bisan pa man sa mga batanon, sa mga single Lord nga sa umaabot maabot kini nga punto silang kinabuhi, nagampo ko nga magsilbi kining pagsangkap kanila that they will choose wisely sila unyang mabana o sila unyang mapangasawa. Nagampo ko Ginoo bisan sa akong kaugalingon, wala ko nagwali ni Ginoo tungod kay expert na ko Lord sa kaminyon, but parehas nila Ginoo nagkatkonsag ko ugat. Nagampo ko pinakatinguha na ko Dios na una yun eh punta makita sa akong kinabuhi. Salamat Lord sa imong kamaayo ni kabuntagon o sa may imong maangkon na kalampusan. Balik na mo diya kanimo mga pagay. Salamat tungo ko himaya sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Kung nakasunod mo sa balita mga iso na ining si Manaha, doon ay ganig ibalita ni siya sa balitang Bisdak na sa GMA 7 and nahimo po ni siyang usa sa mga headlines sa atong mga local newspaper. So, I don't know kung nakadungog mo nini, but I think adto ni nahitabo ni Miyerkules o niya gibalita ni Pag Pibis. Huwag mauna ang headline. Kapitan, kabit, naabtan sa misis. So ang kabit, gibutang nilang quote, kay improve pa man na, o tinuon ba yun, na kabit. Diba? So sa Sunstar Superbalita, muna mo makita, ano saan ni gani? April 23, o Friday na din na print out kana nga maong balita. So akong basahon mga igsoon ang
ang gitawag nato Banat News nga version kaysa akong pag-compare, mas precise pero mas concise, the same time mas detailed ang sa Banat News, pero maorig yun ni sila nga gitawag nato nga unod sa maong balita. Nagingon din sa Banat News ang masahon base sa ilang online nga website. Nagtingkagul pareho sa presuhan ang usa ka 49 anyos ug ang 33 anyos niini nga giingong kabit human sila gipadakop sa asawa sa kapitan dihang silang duha nasakpan sulod sa kwarto sa ancestral house sa kapitan diha sa barangay Bili lungsod sa Bourbon gadtong Miyerkules sa gabi. So napriso gyon, nadakpan sa akto nga gipriso gyon ang kining maong bana nga kapitan di ay ug ang iyang kabit. Ang 45 anyos nga asawa sa kapitan nga usa ka negosyante maoy mipadakop sa bana niini ug sa babaeng iyang kauban sa kwarto. Ang kapulisan sa Bourbon nakadawat og tawag gikan sa asawa sa kapitan ug mipahibalo nga gusto niining ipadakop ang bana nga dunay kaubang babae sa balay sa ginikanan aniini. So muning ancestral house nga giingon kanina. Pag-abot sa kapulisan, kauban ang asawa, diretso silang nisulod sa balay ug nasakpan ang duha sa lawak. Ang asawa giingon dugay nang naniid sa bana tungod sa mga nadawat nga impormasyong duna kini babae hangtod nga naaktuhan gyud kini. Ang bana giingong nasuko og nibahad nga patyon ang iyang asawa og anak, yapil pang anak. Ang kapitan og ang babae niini magatubang og kasong concubinage og adultery subay sa Republic Act 9262 og Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Kadaghan naman tayo makadungog yung unahan nga balita, di ba? So dili ni mo ay labing unang higayon. And siguro gani ang uban nato naka-witness, naka-saksi yun ani first hand. Doon ay mahitabo nga sa maingon niini. Pero ang naka-headline lang niini mong balita kay usa ka personalidad nga inila kapitan. Amo tong asa na pita ning bili nga barangay bili sa lungsod sa Bourbon. Wala lang gisulti ang pangan, pero parehar maestro ya ay nabadayla yung kapitan nga usa raman. Okay? So, maunay nakasikat aning maong balita. Unya di lang kay tana naaktuhan gyud, nakita gyud nga gibuhat sa bana og sa iyang kabit. Unya gubot kayo kay gidakop sa pulis, dito nagdaag pulis ang asawa, unya napriso gyud ang duha. And so kini nga balita mga igsoon ug uban pang atong madungog kasagaran sa problema sa kaminyuon, mao gyud ni matawag natog sangputanan sa dihang ang tao nakasa. Pagpamatuod lang ni nga usa kini ka pruweba nga ang kaminyuon nahimo yung gubot sa dihang natagak ang tao sa pagpakasala. Muni usa sa mga atong madungog, atong makita nga sugilanon nga diin ang kaminyuon labihan gyud kalisod at ubangon. Labi na kung samot na gyud kung mga dili Kristohanon. Sa ako nang giingon, di lisod mangani ang kaminyuon pagda bisag Kristohanon pa ang banang asawa unsa nagyuga og dili. And so daghan ta makadungog ni ana, in fact naata dinhi na hitabo sa una dito sa lungsod ba to, siguro ang uban ninyo kay baon na niini. And kaagid-agid og mong hitabo dunay affair third party ang bana o gani sa ubang istorya duna pod ang asawa sa lain nga sitwasyon nasama ingon niini. So tingali si Ginoong Hesus magsud-ong sa mga kaminyuon karon, magtan-aw siya. Iya tingali ihapong masulti ang unsay iyang nasulti sa Matthew 19 bersikulo 7 ngadto sa 8. Kinumdum mo diha sa diyang ipangutana siya sa mga Pariseo mahitungod sa topic sa divorce. Ganingon ang mga Pariseo niya nangutana, nganong nagsugo man si Moises sa paghatag og sulat sa pakigbulag og sa pagbulag kaniya? Siya miingon, tungod sa kagahi ninyo og kasing-kasing, gitugutan na lang kamo niya sa pagbulag sa inyong asawa apan sa sinugdan
dili kini ingon ni ana. But it was not this way from the beginning. What? Ang beginning ang ipasabot ni Jesus Christ, may lain, kundili, ang beginning, ang pagbuhat sa Ginoo sa tao, ang pagbuo, pag-institute niya sa gitawag na tog kaminyon. Ang paghimo niya sa kaminyon. Yes, the topic niya na ng konteksto is divorce, panagbulag. But I think, mga Ikson, ako nang giingon ka ganin, magtanaw, tingali ang Ginoo ron sa mga kaminyon sa katauhan. Doon na ba'y problema mahitungod sa pagpangabit? Doon na ba'y problema tungod sa ka-irresponsable sa bana o sa asawa? O pagkawalay sinabkanay sa usag-usa? Same words, tingali gihapon ang masulti ni Ginoong Isos. But it was not this way from the beginning. E dili yun na maoy tinuray na kagustuhan o design pattern sa Ginoong ayang gihimo when it comes to marriage. That is why pag-anhin ni Jesus Christ sa kalibutan, o sana sa misyon niya, ang pagpahiuli, actually, ang tanandyo na sa pagkatagak sa tao, pagka-fall sa man, bogi na gi-restore ni Jesus Christ, gi-try o restore, pero in a process, pag-anhin niya sa kalibutan. And part niya na, ang pagkaguba sa kaminyon. Muna iyahang ipasiguli sa tinuray o original gayon na katuyuan o design sa Ginoo unsa mang yun ay dapat ang kaminyoon sumala sa kagustuhan sa design sa kabuton sa Ginoo. And that is why pag-ingon niya, it was not this way from the beginning. Nibalik si Ginoong Isus sa Genesis 2 from the beginning. And that is why muna ito ang gitunan karon ng passage mga Ikson. Because we believe if there's a marriage sa Biblia nga maingon na to perfect, a model sa alang sa tanan natong katauhan sa Ginoo, why lain? Kundili ang pinakaunang kaminyoon nga nahitabo ni Adan o ni Eva. Ngano? Wapay sa nga nakasod, they are in a perfect state, ang Ginoo mo'y wedding organizer, mo'y wedding coordinator, and in fact, maugyoy, nag-institute sa marriage. And muna kami niyoon, mga Iksoon, nga inanglan, mahimo natong modelo. Ang mga design, ang mga pagtulunan, nga gitudlo din eh, alang sa ato, kung gusto ta, ang atong kami niyoon mismo, mahibalik, mahiuli, masubay sa insakto, original, una nga design sa Ginoo, para yun sa kami niyoon. And by examining, by studying ini nga first marriage sa Bible, which we call the perfect marriage, unsa may mga apan, problema sa tuang kaminyoon, na wa muha o, mutakdo din he, dinaunta na to makita. Na diha ta nagkulang o kinahanglan ta, mu-adjust, magkat-o ni ana, kung gusto tang masubay ni ang atong kaminyoon, pasiuli sa una gayon, nga design sa Ginoo. Ikatulo ni nga bahin sa tuong pagdoon, na ini nga passage, itatula ni na to, the first marriage. Usbunakog sulti ang nasulti na sa mga nangaging Domingo. Walay kapuslanan ang tanan gitudlo din sa pulong sa Ginoo karong buntaga. May tungod sa imong kaminyoon igsuon. Kung ikaw, iliable imong unahunag kasing-kasing na maminaw magkatpon sa tanang itudlo, ibadlong o idasig sa Ginoo. Sa tinood lang, wakok hibaw o unsay sitwasyon ninyo sa inyong kaminyoon. Especially sa marriage, couple din eh, sa church. And tingali na mo mga problema, ang atubang, and gusto ko man ninyo magpa-counsel sa mga tao or arinako, which I can gladly do it para sa inyo ha, because that's part of my ministry. But I don't think mahimo ko na at once ninyong tanan. So this topic, mga iso, nagsilbi ning counsel from the Word of God itself. Kung magpa-counsel mo muna ko, okay kayo na siya, nindot na. Pero kaning pulong inyong madungog, ang kining topic na to for the past Sundays and even for the next Sundays is a counsel from the Word of God itself. Na mo'y magtudlo na to. Kung saon yun, pagpahilo na sa itong kaminyoon na subay sa gustuhan sa Ginoo. But again, kung imong i-activate ang imuhang kitawag og inner lawyer, ang imong defense sa ilawom, na moingon ka, di na para nako, para nas kung bana o ang asawa po moingon, ang bana moingon,
tinapran ako para na niya sa akong asawa. Wa gyud tay maabot atong kami ni Or kung inana atong magkinaiya. Way kapuslanan ni for the next 50 or 1 hour, 50 minutes. O dili ta able. Amo dawat mangkon sa atong mga sayop, sa atong mga pagkulang and willing to change. Kay mo ni buot pati ipabuhat sa Ginoo nato isip husband and wife. And I pray and I hope na sa ato nang pagtuon ini and even sa paghuman ini nga topic do na gyud kausaban nga mahitabo sa inyuhag sa minyuhon. Sa ako nang ingon, wa ko muwali ini tungod kay nana ko'y MD, dili Doctor of Medicine, but marriage degree, wahi mo graduate na to ni ini mga iksoon, padayon tang kurbuhi pa. Padayon tang nagkat-on ini sama ninyo, ingon ana sa ako, ang akong asawa, sa among kaminyon. So again, lower your guard, ayaw i-activate ang imong inner lawyer and learn from God's word about sa imong papel, isip bana, isip asawa, kung sa may imong pagkulang, na willing ka magkabot o change ni ana. Lima ka mga main points atong natunan na sa nangagi. Ang duha ato naning nastadihan na kumpleto na. O ang ikatulo, kaning the creation of woman, una, the incompleteness of man, the preparation for man's partner, the creation of woman. Muna atong nasugdan last Sunday o muna atong tiwason ron. So wapan ni nato umahuman ang ikatulo ng main point. Okay? Karon, ato na ni siyang humanon. Now, muna itong padayunon ron kay sa ato anang nasagutan si iba pagbuhat sa Ginoo, ikuha siya gikan sa gusok ni Adan. Kapareho siya ni Adan, tao, dili mananap, sama sa mga gipanganla ni Adan, pero tao siya, pero equal opposite. Why? Because she is gitawag og female, babay, nagikuha siya sa gusok ni Adan. And muna kipasabot niya sa verse 23, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. So, meaning, doon na yun sila similarity. Unlike sa mananap, nga mananap, ang tigri, parehog naong yun, parehog color sa tigri, babae man o laki, ang zebra, maumao sa, doon ay mga stripes. Pero ang tao, sa wapabuhata sa Ginoo ang babae, huwag yun siya'y kapareha. Until such time, nga niabot ang babae, gibuhat sa Ginoo, and mulang niingon siya, this is now bone of my bones and flesh of my flesh. So there are similarities. Muna ito nasagutan last time. But also in verse 18, ato sang mabasa din na, ingon ang Ginoo, I will make a helper suitable for him. And we have studied the word helper sa Hebrew mga igsoon, and it's ang meaning niya na someone who came to the rescue of another. So the point is, yes, doon ay similarity, bone of my bone, flesh of my flesh, pero pag ingon, I will make a helper suitable for you, and ang meaning sa helper mo ni, someone who came to the rescue of another, naasa yun ay kalainan. Okay? Doon ay mga butang, doon ay mga aspito nga ang lalaki, ang bana, dili niya mabuhat, na mabuhat lang na niya once naa ang iyang asawa na niabot ang babae sa iyang kinabuhi. So in short, doon na sa di ay kalainan. And last time atong natunaan mga igsoon, ang kaning gitawag similarities, I mean ang differences, according sa study sa science, sa mga doctors or siguro mga psychiatrists or psychologists, kadun ay lima ka-aspeto nga nagkalain ang mga bana o asawa. Physical, mental, emotional, verbal, psychological. And ang babae laki, ingon ana. And sa ako nang ingon, we need to recognize these differences. Sa unsa itong duha karason, aron, masabtan pa na itong maayong usag-usa o makahimo ta og adjustment unsaon nga bisan sa atong kalainan, babae laki, managlahi pagbuhat sa Ginoo, mag-abot tas to nga in the context of marriage and we will truly become one dinha sa atuang kaminyon. E kung dili ta willing mo adjust, dili ta willing mo change sa mga kinaiya, sa mga aspeto sa atong nga nagkinahanglang usbon aron mo work out ang atong kaminyon, huwag yung mahitabo sa imong kaminyon. Huwag yun mo'y maabtan na kausaban ka bag ayuhan kung pabilin nga baruganan ninyo. But at the same time, kinanglan nato na sabton kung unsa may atong mga kalainan. Nato ba na o sa atong mga asawa? Why? Because God designed it nga magkalahi-lahi yun. And muna ito ang natunan last time. And sa last nga aspect o sa psychological aspect, atong gitanaw,
ang book ni Willard Hurley, his needs, her needs, and unay una niyang gikinahanglan gyud sa lalaki. Needs sa lalaki according sa maong pagtuon. So number one, yun na, sexual fulfillment. Okay, ikaduha, ato na last time, recreational companionship, attractive spouse, domestic support, admiration, pero sa babae, lahi sad. Ang need niya is affection, conversation, honesty and openness, financial support, family commitment. Kani nga mga pagtuon, dili ni nato ma-discount. Okay? Dili ni nato ma-reject. Why? Because gibase ni silang study and gibase ni sa experience. Although, sa ako nang ingon, these are all generalities. Kanay uban ani, dili ingon ani sila. Tama na kaganina sa last time sa kong ingon, kung ang usa sa mga needs sa mga lalaki or sa bana, number three, an attractive spouse, pero sa ubang lalaki, wa masli pakialam, ana, bahalag mo ni maong suka ila asawa, basta aslom pa. Okay? So, naayang na, again, these are generalities, but we cannot discount this mga igsuon tungod kay gibase ni sa pagtuon. But what about sa Bible itself? O sa mga yoy, pinaka-need sa husband o sa laki o ang pinaka-need sa wife o sa babae. So muna ito ang padayon nun ron. His needs, her needs, according to the Bible. In Ephesians 5:33, but before we proceed, di na ko buot nga ato pag-isgot ni mga igsoon nga tuhang kamong mga youth and singles ma out of place muna ini nga topic. Ayaw ninyo nagunaw-una, ha? Why? Dili gud ni out of place sa inyo, ha? Ako nang gingon, mauni ang inyuhang padulungan. Mauni ang inyuhang kaugmaon. Kung wa mo gitawag, sa gitawag o gift of celibacy, of singleness. Itanom ni sinyong una-una, mauni inyong papel, mga babae, kung mahimo na mong asawa. O kamong mga laki, kung mahimo na mong bana. Sa tinood lang, kamong mga batanon o kamong mga singles, bless yung kayo mo na natudluan mo ani. Sa inyong edad, sa inyong kabatanon, yawa pa mo makahimo ani pinaka-importante nga desisyon sa inyong kinabuhi nga ang pagminyo, nasangkapan na mo daan. Nagiyahan na mo, natudluan na mo sa mga pagtulunan dinhi sa pulong sa Ginoo. Again, careful yun. Ako nang ingon, daghang aspeto sa inyong kinabuhi, wala kay choice. Kasi yung mama, kasi yung papa, Pinoy baka Amerikano ka, wakit sa isa na, ginoon nagbuot na. Pero pagpili sa imong asawa o bana, imo nang choice. And remember, you are free to choose, but you are not free to suffer the consequence of your choices. And so importante ni, ako nang ingon, muani na equipping period ninyo. Ay gani mo, kami sa una, wag yun eh. Si Rosmat, ayun, gawas lang itong nagdako sa Christian home nga natudluan sa ginikanan sa church. Pero ako, Catholic, na kabataon ako, nisugod na tukog simba-simba, pero way klaro. So, may maka-guide, may maka-disciple. Kaya kung magpapa, follows Catholic. So muna, when it comes to relationship, when it comes to marriage, si Rogio Kusmat, dili ko gusto kabataon ng inyong maagian, kaya kung ang daghag-sipyat na naagian, mag-isgot ang relasyon sa kaminyoon or sa bisan sa uyab o sa managuyab pa. Ephesians 5:33, atong makita diha in one verse, ato na nang naagi, but I don't think nga ato na siyang na-expound last time sa series na to, sa Ephesians, so niining tungura mo na ito ang susihon. Makita na to diha, Ephesians 5:33, according sa Biblia, usag yun ay pinaka-need sa babae, gikan sa iyang bana, o ang pinaka-need sa lalaki, gikan sa iyang asawa. Ephesians 5:33, kinahanglan ang bana mahigugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon, ug ang asawa usab kinahanglan magtahod sa iyang bana. However, each one of you also must love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband. Unahon na to ang need sa asawa. Siguro mo agree mo na ko na ini. Ay pulong mo ni sa Ginoo. Number one, the wife's need, according to 5:33 Ephesians, is love. Ginoo, di?
kurang usar may akong nadungog ninyo, dili ni tinuod sa inyo, ay, di mo ganahin kung maon mo sa mga bana. And for us husbands, mo ni pinakagikinahanglan sa itong asawa. Take note na yun eh. Na ma-feel, makita yun nila ang ebidensya nga ato silang gihigugma. Muna'y pinakaniid nila sa mga asawa. And that is why muna'y gikuman, gisugo sa Bible, kadaghan, tagmabasa, especially sa New Testament. Na muna'y pinaka-basic unang sugo sa Ginoong Antos Magabana, love your wives. Love your wives. As Christ love the church. Kita mga bana, muna duha ka pangutana na kinahanglan na itong tubagon when it comes sa itong relationship at itong mga asawa. Unang pangutana, unsa man nga mga pamaagi nga mabatyagan sa itong mga asawa na makaingon sila, higugmagyo na ito sila. Ha? What are those ways she feels love the most? And ano nga subjective ni ang tubag nini? Why? Lailahe man tag personalidad. Mga babae, I mean mga lalaki, di ba? Lailahe tag pag-express sa atong gugma. But in whatever ways, kinahanglan imong wife ma-assure na. If there's one thing in this world na kinahanglan assurance gikan sa imong asawa, naghigugma ni mo siya. Kung unsa man paagihan nga imo nang mapakita, again subjective na, but unsa man nga ma-feel yun, nga makaingon ko sa love you ko sa akong bana. Ang uban na to, verbal, isulti yun. I love you, darling. Buntag, udto, hapon, gabi eh. Kung di gina masulti, ah, di nagikulab ni mo, ngayon ako gina ni mo, I love you. Okay? So, nailaki nga, siguro, yung anak, verbal mo, express yun, musulti yun. Ang uban siguro na to, hili kayo verbal, which is, money siguro yun, kasagaran sa mga laki, pero makita sa lihok. Di ba? Habang sa lihok on sa balay, ang uban, lutuan pa nila ng asawa, ang uban, hukara nila, okay? Ang uban, masahian, ilang hiluton ilang asawa, labi pa kung gikapoy, etc. Well, that's part of showing love ngadto sa imuhang asawa. But again, bisan asan, ini nga pamaagi mga igsoon, kinahanglan ila gudning makita. And as I've said last Sunday, for us husbands, it takes a conscious effort. We must be intentional na ipakita gina nato ngadto sa atong mga asawa. Nga no? Ako nang ingon, dili nature sa lalaki ang gitawag pagka-showy. That is a general statement. Kaya naman yung ibang lalaki nga showy yung tiyapon. Bisan pagminyo na. Pero kasagaran, and muna general observation, dili kinaiyas lalaki na mo express yun siya. Kaya ang gugma, ngadto siya asawa. Hindi mo na pwede nga magtagantagaan ang imong asawa. He loves me, loves me not, loves me, he loves me not. That is why, kinalan, i-assure na, makita na niya, gikan sa bana. Naghigugma siya. Verbal man na, through words man, through action man, and ang uban, through embrace, mas mapili lagilab na kung imo silang gakson. Di ba, na yung mga asawa, mga babae ko ni ana. Ang uban, ma-feel nila nga gilabit sila and ang proof niya na is doon nakaihatag nga gift, especially during special occasion, not necessarily nga mga mahalon nga mga butang as long as it's the thought that counts. Nga nahinumdum ka, ah, okay, anniversary na Aaron, okay, birthday niya, uban pa ng mga okasyon. Valentine's Day, nga bisa ni Anna nga mga special occasion, and by the way, tigyo na kinahanglan maghuwat kang special occasion. Even an ordinary day, pwede na nimo mabuhat. But how much more during special occasion? Doon ay mga asawa, mga babae, na ingon ni anak, mas ma-feel nila. Nakilove din sila. Kung gakson sila, or na sila gift madawat, diba? Or dadon sila sa gawas, i-date sila, mangaon mong kamoranduha, o mananaw mong sini, etc., etc. Daghag pamaagi. But one thing is for sure, mga isong musan, unsa man imong personality, o giunsa man imong pagpakita imong love ngadto sa imong asawa, inahanglan makita na. To assure her that you love her. Last February, Valentine's Day, natol man itong Domingo, di ba?
So, ako na lang na na-use ko na kuha na, nagsara kayo na, may tabo, hindi na ako na mabuhat for my wife to give her something during sa ingon anak ang mga okasyon. Okay? Sabi saan, uyab po may ingon anak na ko. And ako na siyang na, na-assess nga sa inana nga paagi, although wag yun siya ni sulti ana, pero akong nakita ang iyang reaksyon, ako ma-feel, ang iyahang na-feel, na mas ganahan siya, and muni usa sa mga gusto niyang may tabu to prove that I love her. Kung sa ingon ana, ang mga okasyon, muhatag ko niya something. And so, atong pag-February, wag yun to siya mag-expect, eh, Domingo man to, so na ako din, eh. And so, kasagaran, maabot ko sa malay, gabi na mga gina, alas 8, sa alas 9, ay kapoy na, supahuway na, taon lang ka diyo, diya pahuway na sa inyo nana. Muna na ako ang routine. So, wag ito siya nag-expect. But, ako siya nag-surprise. Kay gikan diri, ampo ko nga, ay tag na pala rin, abli nga flower shop. Kay, saan na naurasa agad, alas 8, alas 8, naabot ko dito. May gani, kay diha pa. Ya, muna yung technique, mga lalaki ha. Mupalit mong buwak. Nang padung na manira ang tindahan. E barato na lang yung kayo. Pero murag mo laos-laos na yun hinaog ha? Ang buwak. So dito pa. E nakapalit ko mga ison. And akong ison sa box sa motor. Ya, person ako sa balay. As in, blanco ko yun siya wa. And then pag naon ako, nagdako sa buwak. And palit ko chocolate nga. And baratohon lang God. Importante, it's the thought that counts. And to tell you mga ison, magtanaw ko siyang naong murag gibayaw sa langit ang kalipay. Pwerte niyang ngisi, pwerte niyang lipaya, bukas na mag-expect Sunday, God, higitan to yung kudiri. But akong gipaninguha, nga, dili mahuman ang adlaw, nga, dili ko kabuhat, kahatak of something, to express akong love niya, yan ang adlaw. And so, among dalagang gamay nga nagtanaw, ikiling sa siya. Yan ito mo, yung luha. Amot mo sa itong hilak, kasi sa kalipay ito. And ingon din siya, Ma, kita na yung kong forever. Ha? But di ikaw si Ana, naanin nyo ni Mama at Papa. Ha? Ikilig mo, no? Okay. So, saan nasabutang yung may consider? Husband? Especially kung ako yung mga babae ng mga anak. Kung doon na may usa kabutang na gusto nilang makita, unsa ang love? Dapat diha na magkitan ni mo. Na may tabuan na, na sila'y mindset, may picture out nila, ah, muna yung klase ng lalaki, someday, ang akong pamanan. Be a model, be an example. Ayaw, be mong model, sige mong away sa mong asawa, sa mong anak. So may impression mahatag ni mana sa mong anak. Ma-assure sila, mga igsoon, bisan sa ila pang edad, mo din ni dapat marriage life. Okay? So yung anak-anak, you have to express in whatever ways. Ang uban, ihag. Ang uban, gustong tagaan or something. And last time, katong na COVID me, amayong yung COVID na lang ito, bisag di ito klaro COVID, ewan kami ma-swab test, but na-istorya me ni Mrs. And then, somehow, sa mong pag-istorya, muna yung posibleng may tabok, magpa-swab, etc., etc., muna may tabo sa mga bata, yung ano, what if patakdan ang mga bata na to? And somehow, sa akong pag-istorya, murag na feel ako nga ni creep in ang fear and anxiety sa iya. And sa ako, sa tinood lang, kuya, one man takay, labi pa para sa mga bata. Pero para sa itong kaguling sa ako, sa tinood, wam, jugo kuya, uya to. Kaya mamatay ko, wow, matay di langit, kaninot. Pero magunaw na akas na habilin, and even sa mga bata. Pero sa kalit lang, nahunaw mong istorya, and then doon sin ako iyakong gihag. And ako sa gihag o balik to assure him, to assure her in sickness and in health. Magpuyog ka ni. At ubangon ka ning duha. Kung sa mani, ipugot sa Ginoo na kinangalan na. Some wives, they need it. Ma-assure sila. Love ni mo sila. Pero sa pag-express ng hininga mga butang. And it takes a conscious effort, mga exhort. And I don't know, og na, na-use to na mo sa kinayas niyong mga banang, hindi man na sa inanda, Brad, pero makita man ako siyang lihok, etc. Okay ra na, as long as mo na iyahang interpretation, as long as na-assure siya true ni Ana. But again, katong istaryahan na to last time,
kinaka-need sa babae, affection, romance. You need to spend time, you need to be romantic, you need to be sweet sa imong wife. Because that's his need, and mo gina sa Bible san, na feel nila na ikaw na higugmag yun sa ilaha. Second question for husbands to answer nato. What are the things that you do that makes her feel unloved? Kung ganina, unsa may mga butang na mapafeel ni mong imong buhaton, na mapafeel ni mo sa imong asawa, na imog yun siyang gigugma. Ug ikaduha, unsa man, in opposite, ang butang imong mabuhat, na mapafeel si imong asawa, na makaingom siya, wag yun ko, ani niya, gila. Again, that's a subjective answer niya ng question, kay lahi kag pag-express and personality. Pero, kung sa may mga experience ninyo, na nabuhat ninyo, o kinaiya ninyo, mga bana, kasi ang inyo nang napakita, gikasagmuyo, gikaguol, gikadepress inyong mga asawa, take note, be very careful yan, na inyo nang mausap, na di na ninyo mabuhat next time. Kung okay, inyo nang buhaton, inyong napita, meaning pagiha, na feel niya, na di yun siya, huwag yun siya na kong higugma, and that's not a healthy attitude. So may daghang pamaagi, kung saman, hago siya gluto, magigikan ka sa trabaho, magigikan ka sa lakaw, pag-uli sa balay, gigutong ka, nikaon ka, iyanting huwag, gilutuan ka, aron na kay makaon, nagabot, kay mga gutong, kay kinirbang laki, gutong mo, sa puton. Pero pag tilaw ni mo, why lami? Why lami ning pagkauna? Kaya mapin. Sometimes, yung unahan na ako, una na-rebuke, wala. Wala ka rin akong gipaning kamot, nga di lang ni mo, drik-drik takog, ingon ba? Huwag ni lami. Ilalay mo, sunod, kung ay gamay asin, kita man tabang ra. Diba? Kaya sa mingong ka dito, lami, yung luto, eh. Huwag mo na ba, naghago. Excited. Pero tingali, tungkol kay siguro sa kabisi, sa unong nasipyat lang tingali timpla. Pero diya yun. Gusto may ma-feel ka niya niya. Wa ba ni mo siya tabangi sa buluhaton sa balay? Unsa may ma-feel niya niya. Na ikaw, hayahayara ka niya. Sige na kagtanog TV. Yung mong asawa, dito na kapuliti. Gusto mga kinaiya. Yung mga butang, nga mahimo sa bana, natong mga bana, na ma-feel sa atong asawa nga, wa na to sila gilaw. You need to answer that question. Examine yourself, mga bana, unsa di ko uno? Dapat di nakubuhaton. Na maka-offend niya, kapapil niya, wa siya nako gilaw. What about sa mga bana? Going back sa Ephesians 5:33. However, each one of you also must love his wife as he loves himself, and the wife must respect her husband. Kung asawa usab kinahanglan magtahod sa iyang bana. The number one need for husbands, mga pangasawa, paminaw, according to Ephesians 5:33, is to respect. I don't know nakrealize mo niya na. And I don't know unsay inyong nabuhat, mga asawa, para sa inyong bana, na sa inyong pagbuhat niya na, irespeto ba ninyo yung bana? Or baligtad? Pag-disrespect ba na? So man, ang mga sitwasyon, unay numrimi ninyo, wives, there's one thing na pinaka-importante na mong mga bana, na amo ang madawat, na ginid na maugi ka ninyo, is respect, respect, respect. Importante na namo. Regardless kung mas dako o pagkag nahuman nga grado sa imong bana, bisan pag mas profesional ka sa imong bana, bisan pag mas dako kag sweldo sa imong bana, bisan pag mas bright ka sa imong bana, wa na mag-qualify according to Ephesians 5:33. Wa na maghatag niya ng kondisyon, irespeto lang imong bana kung inana siya. No. Kinahanglan na wa na magdepende sa Ginoo. Di ana ang mga kondisyon ang Ginoo ni ana ang mga kondisyon. So mga asawa,
muni duhasan kapangutan nga angayon ninyong tubagon. What are those ways he feels respected the most? Sa mga pamaagi, sa mga butang, nga mapafeel ni mo sa imong bana, nga girespeto ni mo siya. Sa mga paagiha, for example, siguro, suportahan ni mo siya siyang mga plano o desisyon. That's showing respect. O sa plano niya, o sa desisyon niya, para ninyong doha, para sa inyong mga anak, para sa inyong pamilya. You must be there to support ni anak. O siguro, ang pagtarong ni Mugda sa kwarta, pag-budget ni Mugda tarong sa kwarta nga giintrigar sa imong bana nga doon ni mo. For me, that's showing respect sa bana. Huwagi mo, gibalasubas ang kwarta nga giintrigar sa imo ha. Doon ay usan ingon, a husband is willing to spend 200 pesos for a 100 pesos worth of items he need. But a wife is willing to spend 100 pesos for a 200 pesos worth of items she doesn't need. Why? Because it's on sale. Ang bana ko no, willing mugasto o balig 200 nga balyo nga kantidad sa usak butang bisan pag usa gatos ra unta ang original nga presyo ni ana. Pero willing siya muhatag og 200, iya lang mapalit kay iya ang gikinahanglan. Pero ang asawa willing mo spend, willing siya mugasto usa ka gatos sa butang nga worth 200 pesos nga ang balyo ang kantidad niya na 200 pesos. Pero willing siya mubayad og usa gatos niya na bisag wa niya gikinahanglan ngano man kay gi-sale man. Pero wa gyud niya ginid unta. Tuy na careful ta niya na unsa man nga mga butang mga pamaagi mapapila to sa itong mga husbands, wives, at usang girespeto. Is it in the area of budgeting, planning, decision making, kukuban pa? Kaduhang pangutana nga angay ninyong pabagon, mga asawa, what are the things that you do that makes him feel disrespected? Unsang mga butanga, unsang mga gitawag na tog mga kinaiya, nga imong buhaton, nga opposite, mapafeel sa imong husband, nga wagyod ni mo siya girespeto. Ito man, imo inag? Are you a nagger? Sabot mong nagger? Sawang ang yaw-yawan? Sabaan? Magsige nalang kasuko? Magsige nalang pangahuay? Siyang bana? Sa imong pagbuhat ni anak, girespeto ba ni mo imong bana? What about imong koreksyonan o imong badlungon? And worst thing, imong singkahan, imong bana in front sa ligang tao. Is that respect? May tabo na kausahan na mo. Nga, doon na ito yung okasyon so, nanguyog ang mga bata and then, kung kinalingaw kong tabi sa mga tao, nawa ang mga bata, pero diha ragyod sa unahan ko, diha ras palibot ba, nagsigilag doa-doa. So, si Mrs., huwasan siya bantay kay nikaon pa masiguro siya ato. Yung pag-umanig ka, nangutan na siya, asa mga bata? O, lawa. Tumitaas yan tingog. And kasabot ko, anak, na naman, mga inahan man. Inahan, maumugin ako pinagkakonsular nila, ilang mga anak. Pakasabot ko nga muna yung na-feel na balak ka siya, asa mga bata? Titaas yan tingog. Wala lala ko sa gitubag, wala ko sa gitubayan, kaya I know that's not a wise decision at mo siyang tubayan. But pag humana ito, padung may niuli, ako gusto siyang kisugihan. Ayun na tuos ba yung ibuhan. Okay. Ang impresyon ako, at even siguro sa ibang mga tao, wa kunin mo girespeto. Di mo kong itasan sa tingog, inha, sa publiko. Ubangan. And so, praise God, i-acknowledge niya sa iyo, pinagsuri siya. Respect. Yung saan ninyo pagtataran yung mga bana? Tinood mga ison, baka dungog ay kong inana, kanang asawa mo singka sa bana, kunya diha sa public, diha pag yun sa mga tao, daghan at ubangan sa mga tao, mga na yung unang mo santip, santo sa una-una.
Huwag inirespeto ni kasawahas yung banay. Di ka magkuwat, mauli mong balay. Ispriyahan ninyo na. Di ka ka. Slow down, tone down sa imong tingog, sa imong tono. Anong kinanglan magyukang musing ka? Ay lag magtungan mo ba na nga, warag ipo rin taon, nga, mukoy-mukoy lang. Pero matungan mo ba na, pares ko iagaw, nga, dito, ilig makinisag basket niya dito, di basket ko sa, wamwapos ko naman ang head. Giapa sa asawa, pero ting sukuap, nagyaw-yaw dito, di bato, lamig bato sa basketan. Aram! Akay buot, wag ka manangin, asa ka, palabila niya mo. Ako nagagaw kay, lumon mo na, napungot, gidoo all pabito niya asawa, gialsa, ikupta ng liog, gialsa, gilambos, boom! Gituok, ay ganit, eh, natabang, nausukan na to, wala na yun, eh, itagaw. Mugi ito yung baton, siguro ako igagaw na, puno ba? Nauwawa na. Ang buti niyo mga babae, kung di mo mauwawa na, pero kaming mga laki, uwaw ka na sa mong bahay na, eh. At ubangan sa taon, inanaon yung asawa. Iman kina, respect your husband. Three words to remember yon. Pinakanin, di mong bana. Respect, respect, respect. Importante na. Na imong respeto, pagpaagi na, pagpakita ni mo, sa imong love, ngadto sa imuhang husband, and labaw sa tanan, muna sa pruwiba, sa imong submission, ngadto sa imong bana. Inumdumi mga igsoon, natong ibasa nga text, Ephesians 5, ang 33, verse 33, but if we go back sa verse 22, muna gisulti din na, wives, submit to your husbands as to the Lord. Sa ito na series, Ephesians una, it's one way of showing nga nirespeto ka, I mean, nisubmit ka sa imong bana, mao, na imo siyang girespeto. Isip, head, ulo, pangulo, leader sa panimalay. Muna importante sa kaminyon kayo muna, biblical nga design sa Ginoo para sa bana o sa asawa. Insamantang tao nga muusab, muotro ni anak. Mas gamhanan, mas labaw pa ta sa Ginoo. Muna design sa Ginoo, pero kita gusto na to, usmo na. And in fact, muna sige buhat ron sa kanyang mga tawag o women's advocate group. Diba ka ng mga party list like ka ng mga Gabriela o sa panang uban, nag-gifight nila, ang ilang gifight yun para sa katungod sa mga babae, sa mga asawa, equality, equality, equality. Huwag yun sila kasabot. Huwag yun ta maghisgot anig value dignity din eh. Naabitaw ng equality, huwag mo na mawa. Di ba na mo yung issue din eh. Pero sa ilaha, ila siguro na misinterpret, kinanglan yun eh. Ingunani, ingunana, mga babae, di yun magpasubmit silang no. Ako nangingon, equality, value, dignity, self-worth, parihas ng asawa o bana at tubangan sa Ginoo. Nagkalain lang sa function, sa role. Yung anong magbuot man tanga mo man nag-isuko, mo man nag-design sa Ginoo ni anak. Nga ang bana, mo ihen. Ang asawa, mo submit. Okay? So, importante na. Importante na mga igsoon that the man's headship, kinanglan ito na inunuman, as designed by God. Pagpamatuo ni anak, sa ato ang gibasa nga teksto mga igsoon, kabantay mo, pagbuhat sa Ginoo sa babae, unta. She was from a different material. Ganong wa man sa gikuha sa Ginoo gikan sa abog, gikan sa lapok. Diba? Bantay mo anak, ganong diya man siya sa lalaki gikuha. Okay? And take note, gihimo ni Paul nga source nga iyahang backup sa iyahang gisturlo sa 1 Corinthians 11 mga igsoon, nga gisgot sa dinha ang context niya is about the husband's headship, ang pagkapangulo sa bana diha sa panimalay. For man did not come from woman, but woman from man. Okay, so that's Genesis 2. Neither was man created for woman, but woman for man. See? Ikaduha. God created the woman from a different purpose. For man. Ganina, a different material from man. Ikaduha, a different material. A different time. Ikaduha, a different material from man. A different time after man. Ganong, waman gibuhat sa Ginoo ang dugdungan, ang duha, ang babae, lalaki. Ganong, giawahi man ang babae. Ganong, una man ang lalaki. Nga, gibuhat ang lalaki, ang babae, para sa lalaki, dili baligkan.
gibuhat ang babae, gikan sa lalaki, para sa lalaki, human, gibuhat ang lalaki. Ikatulo, a different material, different purpose. Okay? Kita ni mo, sa creation pa lang, design na sa Ginoo. Ang pangulo sa panimalay, mao ang banal. And the why is to submit. And that's showing sa pag-love ni mo, because ang love sa relationship, husband and wife, supposed to be mutual. And that's one way of showing, mga bana, pag-love ni mo sa mong asawa, to be the head niya. And we know, kung saan napasabot niya na, it's servant headship, servant leadership, dili dictatorship, dili authoritative. And sa wives, pag-submit ni mo sa imuhang bana, isugo na sa Ginoo. For Adam, 1 Timothy 2:13, for Adam was formed first, then Eve. Ang pasabot, his priority in time carries responsibility for and authority over later arrivals. Inumdumi, wapa ang babae, si Adan, gihimos kinugikan sa lapok, itagaan sa responsibilidad, pagatiman sa garden, siya pagigitagaag, mandato sa Ginoo, pagpangaan sa mga mananap na gusto niyang panganlan. Wapa ang babae, ane. Man as the preeminence God sa creation sa Ginoo. Ano ato man ang usbon? Ano ato man ang supakon? Ano ato man ang kwestiyon? Remember sa ingon ni Warren Worsby, when it comes to marriage, whatever the courts may decree or the society may permit, God has the first and the last word. Muna na ibuto ko ipinumdom sa mga asawa, ilibin na gayon katong naglisod yun o submit ilang mga bana. That's God's intention. That's God's design. Pero doon yung mga asawa mo yun, bitaw, tinood. Ang akong bana mo ay pangulo mo ay ulo, the head sa panimalay. Pero ako, asawa, ang liog na upatuyok sa ulo. The man is the head, but the woman is the neck that twists the head. Kaya na-istrayan ka itong sa ito? Kung imong bana, leon, ikaw man ang nag-train sa leon. Inumdumi na, two basic teachings sa scripture when it comes to husband and wife. The husband is the leader, the head, and the woman is to submit. Nga ito, Ephesians 5:22, 1 Peter 3:1, daghan pa sa mga verses, ba't ka nanduha mo, iklaro yun. Isogo ang mga babae to submit. But, doon ay usa ka Bible character nga para nako ang ayan yun, panaminan sa mga asawa. And for me, an excellent model of submission yun. Kaninga babae, kaninga asawa, pagpakita niya sa pag-submit niya sa iyang bana. Ang pasabot na ko niya na mga isoon, diyan na tumabasa, 1 Peter 3, verse 5 to 6. Kaya kaniadto ang mga balaan ng mga babae, naglaom sa Dios, nagpanyag silang kaguliyon, nagpasilugtanong silang mga bana, sama ni Sarah nga nagtuman kang Abraham. They were submissive the way the holy women of the past to their husband, like Sarah who obeyed Abraham and called him her master. Of all the women, nag-iingon niya ni Pedro mga iso sa 1 Peter, special mention si Sarah. O di na niya gimension unless iyang nakita, he is an excellent model of submission as a wife na to siyang husband. Kinumdo mo, story sa Genesis 12. Itawag sa Ginoo si Abraham from the land of Ur, gikan sa yuta sa Ur. Naging na si Abraham, biya diha sa imong yuta, nagipuyan o adto sa sidad o sa yuta na akong gisaad alang nimo o sa imong mga kaliwat. Kaya ba si Abraham asa napit? May Google, nanay Google sa itong panahon, ipakita sa Ginoo sa Google. Abraham, mo na ay gamit lang kag Waze or Google Map. Ari ka agad eh, left, then mo, right ka rin, mo na ang mapa. Wow, eh. Wag yung idea si Abraham, bisan nga may asa napita. Wag siya kibawag, asa agiyon. Wag siya kibawag, unsay nasa soda ninyo ta. Di ba kani mga mananap ang soda ni? Di ba kani mga gibantog ang mga tao? Pero by faith, but by faith. Huwag ito na si Abraham, gigitawag the father of all faith. Kaysa why daghang reklamo, why daghang pangutana, misanong siya sa Ginoo. Nisugot siya
bisa gua apa siya makita o siya kibaw asa ni yuta adapit may baka ni ugun sa baka ni and we commend ham ni ana nga kinaya gidayag na to si Abraham ni ana sa tong pagdayag niya pagdayag ni Abraham wala to makit eh si Sarah ngayang asawa imagine na na ningon si Abraham kang Sarah tingali sige day darling panghipos dias mga butang day ingnang kos Ginoo mangadto ta ning yutaa dad ana tanan niya mangadto ta sugod taglakaw ug asa nang yutaa guru si Sarah nakadungog ba o ba kasi mangutana kang Abraham no asa pa nang dapita darling Abraham saan man ato pagadto dito asa man ta agi usa man duol ra na ulayo maay ba nang yutaa asa kaysa tinood kinaiya sa mga babae sa experience ako, di ko na, ganahan mo kuyog ni mo, kung wala kibaw, asa mo paingon. Asa mo paingon, kung sa inyong tuyo, inalan, in advance pa lang daan, may baho na ka na yan, may baho na sila na yan. In money, butang usahay nga, nakakonflict me, matkaroon, I'm learning to adjust ni ana, kay si Mrs. Inana siya. Ahead pa lang daan, nibook na ka siya schedule. 2 weeks before, ni mo na buhaton, ni mo na singinan, larga tas probinsya ay mo na na na-holiday niya mo na itong bato na di sa ganahan na impronto eh siguro nature yung siguro yung babae no? Eh ba sila daan ahead of time para ma-prepare nila ilang self ha na mag-asa mo ato mo ato pinana si Sarah siguro ang gibate nauta na asa mo na kunya ang tubagon siya ni Abraham Abraham darling Abraham asa mo na napita ng yuta ay asa mo na ang tubag ni Abraham ambot, asa ka. May imagine mo reaksyon ni Sarah? Uy, magpuyo ito, eh. So, watakibaw na nag... Mwadota ng watakibaw. Pero nagreklamo ba, nangutana ba si Sarah? No. Bakit mabasa niya sa Genesis 12, na nangutana si Sarah, nagreklamo si Sarah. And that is why ingon si Pedro, 1 Peter 5, mga ison, ingon siya sa verse 3. Nindot kaya diha, muna yung ingon. This is the way the holy women of the past who put their hope in God. Maudin ay rason nga nung sa way pagduha-duha, walay pag-question, si Sarah ni submit ni Abraham. Why? Maudin ay iyahang gibutang siyang kasing-kasing. Nisalig, naglaom, nagtuo siya sa Ginoo. Unsay gisulti sa Ginoo ngadto ni Abraham. Mga asawa, monit tinuuray nga kahulugan sa submission. Ang imong pag-submit sa imong bana, epekto di na, resulta lang di na sa imong pagsalig, paglaom, pagtuo sa Ginoo una sa tanan. Inong dumi na, your first submission, obedience, and trust, and hope, dapat dito una sa gito. And I tell you, kung muna imong kinaiya asawa, di na ginalisod ang pag-submit sa imong bana. That is why, vice versa. Kung wakay klarong submission sa imong bana, muna'y una na question sa imong una-una, musta magkikaray ako pagsalig sa gito? Nisalig ba ako nga kanin tawahan na gihatag sa Ginoo para mahimo na kong bana? Din kung mauni, din I must respect Him. I must submit to Him. Because why? Una kong nituo nisalig sa Ginoo, siya yun yung gihatag sa Ginoo para na. Ipikto na. Yan problema mga ison, mga asawa. Kung inyo ganyang pagsalig, kung inyo ganyang pag itawag na itong paglaom, inyong ibutang sa inyong mga bana, dili ngadto unta sa Ginoo in the first place. Maunsa man imong bana, mausab ang kinaiyaan na. Mangilad na. Maghimo na ng bisyoso. Maunsa man imong bana, mawa ang trabaho anak. Mataktak na sa trabaho. Ug ang negosyo or di ba ang negosyo gidana mabangkrap. O di ba ka ang bank account gitigo niya ninyong duha diha sa bangko sa dugay ng katuigan mahurot. So may tabo nimo. Kung naa nimo diha gibutang ang imong paglaom o pagsalig. Unay akong pangutana, magpabilin pa ba ang submission nimo sa imong bana kung mangawa ng butanga?
pero kung imong pagsalig, pagtuo, laom, tuwa sa Ginoo, una sa tanan, makuturo man ang imong bana, mausab man na, ubati mang naong anha, mawa man ang trabaho niya, mabangkrap man ang negosyo, makurot man ang inyong saving sa bangko. Pero kung una ka, una sa tanan, imong pagtuo, pagsalig, tuwa sa Ginoo, hindi na mawa ang imong submission sa imong bana. Iwa diha, nakadepende ang imuhang tuo saling ngadto sa imuhang bana. Again, showing your love sa imong husband, pagrespeto, pagsubmit. And husband, pagkitag love nimo sa imuhang asawa is to show her the kind of headship, leadership na gusto sa Ginoo. Alam nimo. Ang gusto na ko, isummarize na to, and by closing as well, yun yung message. The 1 Corinthians 13, verse 4 to 7, nag-isgot nag-love. The most popular, one of the most popular verse sa Biblia kung mag-isgot nag-gugma. And I think, haom kayo na sa itong isgutan, and to check ourselves, mga bana, tanawa, kung saman, maubaning klase ng gugma kung ipakita sa kong asawa. And sa wives, inani ba po ang akong gugma, hindi pa kita sa akong bana? And for singles and youth, this is the quality that you need to look to sa a partner na imong piliyon sa umaabot. 1 Corinthians 13, akong basahog una sa Cebuano, 1 Corinthians 13, verse 4, ang gugma mapailubon o maluloyon. Dili kini masinahon o tigpaghambog. Ang gugma, dili mapahitason o bastos. Ang gugma, dili mamugos sa kagalingong kagustuhan. Ang gugma, dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma, dili malipay sa dautan, kundi dili sa kamaturan. Ang gugma, mupailom, mutuo, mulaom, o mulahutay. Gayon. Atong basahon sa English, but atong kulihan ang word love sa atong pangan. This is the kind of love, supposedly man, na atong mapakita sa itong asawa o sa asawa, ngadto siyang bana. So, atong tanaw, atong graduhan, atong kaugalingon. Asa ta pasar, asa tahagbong, o diha tahagbong, diha ta dapat kinahanglan, doon na tayo improvement, change na himuon para sa itong asawa, para sa itong bana. So, basahon na to, din sa screen, kung na kay NIV, kay NIV man din ako ikuha, pwede rapo diha sa imong lingkuran, kunya ang blanco mga igsoon, supposedly, naa din ha ang love ng word. Pero ilisa na't una sa atong pangan. Kanya later on, atong tanawon, kumusta magha atong gugma sa atong asawa, urbana. Sige, atong basahon og dungan, ilisi sa imong pangan ang blanco. Ready? Read. Caesar is patient, Caesar is kind, Caesar does not envy, but boast, proud. It's with the truth, Caesar always protects, Caesar always trusts, always hopes, always perseveres. Musta man? Pasar? This is the biblical ideal love for your spouse. Mga bana, asa man napita diha? Pasar o hagbong? Hagbong tanan rat? Huwag yung napasaran? What about not easily angered? Bakan eh. Kadaghanas mga bana, hagbong yun. Iba, di ba masuk ano, di ba mo sa puton, lami paggutomon, di ka boss balay, why, niluto. But love does not easily anger. Dili, kuno dali, masuko. Husbands, inana mo? Wives, what about keeps no record of wrongs? Di, kung kuno ni mo mahinumdumana, o sa'yo mga sayop sa umbana, di na ni mo balik-balikon. Mga asawa. Iluma eh. Hagbong? Hagbong no?
Well, husbands and wife, matag-usa siguro nato. Doon na may napasara ni Ana. Pero doon na kayo sigurado, yun na. Ito yung mga hagbong. O di ba ka? Masin hagbong ta ni Anang tanan. But when it comes sa relationship sa husband and wife, muna'y standard na gugma, na buot, ipatuman sa Ginoo na to. Lisod? Yes. Imposible? Dili. Why? O sa grasya sa Ginoo, ang malang espiritu nagpuyo sa atong makinabuhi, changing us, molding us to become the kind of husband and wife that God wants us to be. All we have to do is unsa, mo participate lang kita sa pagpamuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Magamputa, Ginoo, salamat sa imong mensahe. Once again, Lord, we learn ining kamunta akong something, a lesson, a principle, gikan sa mga pulong about marriage. And I pray, Lord, kanilang untani mo lang po sa Ligas Tunggan. Alang sa mga banag asawa na namati nini, and even sa mga singles and youth, I pray, oh God, hindi mo labay ang kawang maghatag ni kausaban sa among mga relasyon, susag-usa, especially in some marriage relationship, and pag-equip sa mga singles later on sa ilahaon niyang kaminyon. This is the quality of love. This is the kind of relationship kaya mong i-design para na mo as husband and wife. Lisod man Ginoo, pandili imposible. O di mong grasya, di mong balang espiritu, nag-uban, nag-sustain na mo, mabuhat pinin na mo, nagising mong grasya. Help us, Lord God, na ma-apply ni sa mong pinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen.